Hi, si Marang Hilen eh. Good morning mga kabayan. Ako na pud ni. Karon, matinga mo nganong nag-andam ko og biko. Am ko laing kadalit birthday rong nanay. Ika-72. Am ko laing nanaan nga ang kahalipay ni Ja. Nagbiko ra ko. Wala nang ipakita again sa napagluto agbe ko kay sa do pangit-ngit kani lagi hang pazagwa ni kurente nakisaksak lang ni sala ang luto sa hang lutoan ngit-ngit nagamit ako flashlight manong galisid ko karon naghangbe ko nana ko sa lamisa magbutang na lamang ko dani og toppings kanang lunok kay madadara man og daan ni na kay di naman dahil humalaman. O niyang ibutang gas lamisa sa birthday nanay. Sila uban ng mga isuon kay naon sila ikapalit og cake. Cake siguro nila ha. Ako biko ra gagud. O ni ang biko. Mao ni ang kuan. Lana, ang lunok. Roy. Asa ka? Ha? Asa ka? Amay ni sa lebi ko dahil sa lindas ko ang saraman kalir ya atong nanay. So ano ba ko kay babon sa ilang prepare sa adlong nanay. Basta ako mo naman gani ako ang mahimoy nga ni kakanin, tuman. Lahi inday ni. Ani, manag hulman mo mas bilao, butangan nimo og topping. Kay topping mo nilunok. Sa gilana sa giluto sa hang pilit, mo ni lunok. Nga de ganahan nga ma-order kaning hanggi mo nga kadak-on nga layer mo ni tag 450. Oni siya. Mauni siya may 450. O karon kay hapit magpasko, basig na ganahan. Yan na. Ja. Na-ready naman eh. Kita-kita laman taon sa kay mga tukos bahay. Ang tanawon to kung sa ibang mga lutoon kay ako man si may laing madali na nga magluto. Ako ay magluto ron. Pero ako nakaandam na ko kuan ang para ni nanay. Oni. Na, magansa ka nang. Ha? Magansa ka. Magpansit. Sa. Ngay. Mat di mang nanay ja. Wa mo kilaing. Wa mo kilaing kapalit og dagkong. Pila man nakasako. Pila kasako yung pansit. Nakasako? Ang pansit duha ka kilo. Lami dyan eh. Kasi agad ang kay lami. Kita ka ateteri. Yung pansit. Mura ka tilaw. Ken! Huwag mantika, Ken, be! Mantika, Ken! Itong dani mo. Magpansit ko yor. Nanamnana mo ko ibig ko gani ha. Pansit na po. Ja, makaroni. Ang makaroni, gabi naman to. May nag-uban ha nag-video. Ako naman. Wara man na okay yung makaroni. Huwag man. Wala okay. Muot ko siya makaroni gabi guys kay
Ako na video dahil manang. Wang ug kwantong makaroon. Way kuan, way lasa. Bagay naman tong lasas pansit og apitadang manok. Naman ka kilong manok. Labi ito gidugagan mo gusto condense. Gabi na may gabi alas 10. Kuwang. Saman? Katungkuan. Kremsada? Kindimsada. Kay ag namalit, wa may hanap na. Ug silang paiton, wa gani ka. Sige ka tug pasa. Napagan na yung oil. Wa pa. Pasas ang tapon. Pasas. Pasas. Malapag din na. Dahil ko kawag pansit nang. Kay kuya wan iwan maluto ako pansit. Ako nang bihon. Di mo nito agbihon. Agbihon, imong humungan. Nabi sa baghamungan. Ja, imong kumisun sa tuyo. Tanaw tong kuno to, bihon. Bihon sa tuyo ha. Agahag din ba? Hagka na lamig mo luto. Nang kayo magisa og ahos og sibuyas kayo humot. Abuhan taon nga abuhan. Mabata ni ko kabidyo kanang magluto kog magabi kay wa di siga. Nagilawan. Gusto kayo na abuhan. Kay 1 taon palit ko kurinti lagi. Mas mayor kay. Cha? Lami magmansin. Iday ko an. Dakit customer. Ha? Ya? Customer. Ya, customer. Ate Becky. Sabay mo ke. Ha? Sabay mo. Bisi, pagkuan tindira. Sabon o shampoo. Munit lang ka. Ah. Cha. Nagrusa ako na pa okay nang. Kaya na pa kay customer. Daragpan si tayo ng wanang, gikunis-kunis. Mana yung biko nang? Main taon. Cha, main taon. Dake ah. Agkare, apretada ni nang. Kada kasang naong. Imong naong. Dabar. Sa kilo. Sakto nga. Ligana, oy. Sama ni nang, niste ni nang. Cha, buta na carrots, oh. Karot eh. Luto na rin yung unod. Ay, ang unod. Lagi. Ang ngagbakag. Unod na urang unod kay ato-ato naman ako an. Yazo-azo kit-kit. Ato na mag dagko ko kahiwa. Ag unod. Unod na. Lami inuon. May ana aso-aso na. Dupado ni Ay ron. purami nang. Pura may nangon. Namali. Hindi wala daan. Di wala isang parapit ada. Eh. Kuyaw. Automatic. Tumutakili. Eh. Ngaman. Ikjang listi. Cook nang. Inom ka? Parat makahi. Di na para tayo mga tuyo ron. Ano ba ko magbuto kay di kung malilaw. Ang angkay labi, mamuluto, kung di mo nilaw. Hindi ka mamuluto, sige tilaw. Dito ko malilaw. Di manilaw. Anak Ano ni? ka na. Tsa, kunis-kunis na. Lagazid ang pansit. Awas. Siapa? Grabe. Rangka. Sibu. Haum. Takom. Haum. Wala ko kuno ni tilaw yo, ikaw may tilaw. Sus. Lami yung sina. Tidak nang tilaw-tilaw. Pure nga mang luto ay di mo agi tilaw-tilaw unsay panglasa. Tsa, wala pa pure tina. Mga di ka mao sigig tilaw. Ko malilaw daw ni. Lami yan. Mana? Lami na. Pagtanjo ko magluto, baka init. Gina, og makugi ko ganahan ko muluto. Hay kugi-kugi. Makugi mo luto, di makugi di kakaon. Di, kugi-kugi yung ko. Kugi-kugi. Lolo nagko nang. Ang style kugi-kugi. Okay. Kanang lang magluto-luto. Ikaw, Kugi og di magluto di ka. lain mong ka, lain mong pag ko. Sa
Maminsan ka, bunawan ka. Ay, ingnon nga, lair pa ko kay kugi-kugi kong muluto. Ingnon na, ano. Grabe ko rin. Nakasagbot. Darag sagbot sa pansit ya. Lameno na. Ganahan sa kugi nga na. Hanamay nga na nang. Oo, sagbot mas masakan. Harang. Hani bitaw. Mo ba ni? Oh, abi ko pitsay. Pizza, ano ba yung pansit? Pizza, tawa, nakasagbot. Lamay na kay Asa mo kita pansit, nakasagbot. nutritious. Panikuan eh. Nutritious. Man na nagdag bida. Bida ng kababayan. Kababayan ko, mga kabayan. Ay, grabe. Bukal-bukal, maningin mo yan. Mga kabayan. Loto ng pansit, mga kabayan. Gusto ka ng pansit na? Ha? Gusto na pansit? Titiri mo pa magmatahoy. Katagang kalawasan. Nga? Tao na kuno tong kordina. Parag-arag sa ganda. Kumakod. Ako nagkaman ako biko. Dari ka lang? Ikaw kay ano ka? Karon, mag-gibaon ko sang bit gahapon nag Ikaw ka na ka makaglawas na hindi ka mamauwan. Ang bit nang pinalit ko ang di ma kumpleto gisang para makaroni. Bugat kay. Agad Kuwang laman to sa kapuan. Kanang tao. Dari raman ni. Ano na kilala lang. Nana guys, naluto rin dyan chicken afritada. Tilawin ang, labi ba? Di ko. Kau ra. Ganyan, nakatila ko, asim-asim. Diyan. Lami, raba kay kuan. Arang kalami ka, sa physical appearance guys. And sa palatability, sour lemon char. Harap mo itong nakuha sa amuang kuan sa una. Kanang luto-luto. Nahinamduman ba? Kapalutuon. Ay, kabalto, hindi ko kamao. Bawa nga wanay klase, di nang ko kamao. Ako na bang way klase, o ka nang hanson-hanson. Di na ko kamao. Kuna ni. Kana na. Kainan na. Kainan na. Be. Ginang. Paningot ko. Painit. Okay naman, para na. Magbawal nila. Kana. Okay, magalini mo sa mga tanamang, di ka mao. Itatay din itong post gahon kay muli dang request. Kina. Bye-bye. Bye, ang simod. Nagadingot. Bye-bye mga kabayan. Humanas manang.